Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi natong tanan no. Kumusta? O karon no atong ipadayon ang laing sumpay ning sugilanon o sa dili pa. Shout out di ay kuno sa tanan nga sunod ang dramahan no nga sinuwat ni PB Parida Salgado no. Shout out din yung tanan no. Salamat kayo sa pagsubaybay no sa akong gipang-upload no nga mga sugilanon magikan sa aron in drama. Salamat kayo. O karon di ta maglangan niya ang laing sumpay ning sugilanon na sinuwat ni PB Parida Salgado. Ikaw, mahal nimo. Deep velvet nights. Ay, salamat nakaluto na kita akong kuspaniapon sa akong wapangan niyas. There. There. Oh. Hala. Hala! Nagsabot mong duha? Nagdungan mong kabugan eh! Pamisita ni ninyo, ha? Ako mo ko yung nakauna. Nagdoongan ko ta rin. Sangkay. Jiren, di ba nagsabot naman tabay nga kung kinsay makauna, dili na disturbuhon? Oh, lagi nagsabot lagi ta. Pero, aman ko magtuo nga. Anhisab ang imong punteriya diri. What? What? Ha? Saman, mag-away mo duha? Mangita mo gubot? Di man mo tuman nagsabot ang akong kontra eh. Kontra na di tabay? Unsam din mong gibuhat eh. Kung buot ba yung hunaon, maagyan ako gining ilang niki kay narabaya diha ang akong boarding house. Unya? Mahimo kay nako ang paghapit din eh. Pero, ako rin mong gibantayan, no? Abi kay mo anhimang ko aron mamisita, midali sa kagpaingon din eh. Og nangubertik. Panghunong mo ha, panghunong mo. Ha? Wa kay maayo ni resulta inyong kibuhat, oy! Wa dyan maayo. Be, balik sa mo sa inyong agi, be. Ano man te? Balik. Sayop na inyong kibuhat. Og ipaniguro na ko ninyo nga di jud mo atubangon sa wafa na kong nis. Ako may nakauna. Ako lagi. Sumakayo dala So, Ay! Di mahimo, ha? Dele mahimo. O saman, di mo maminaw na ko. Kay sirahan ko rin balik ang pultahan. Tere, ako yung nakauna. Ako lagi ba eh. Katungog angkon si mong sayop. Ako yung magibatayan. Sa dihang imo nakita nga, muhunong ko din Mikali kag dagdan og giubertikan ko nimo. Saman? Sige mo nagkapamugos ng overtake ba yun eh? Ako lagi tayo nakauna. Gahi, agi niyog naong, uy. Ter, imo nung gisira na putahan. Muna angay sa mga gahig, mga o. Sa kung saan pa rin magtawag stiri. Ay, Di na tani ablihan. yan mo dungan mo sa tayo. Ay, imposible sa gaya. Huwag ka makakita na ko. Eh nga, may paingon din eh. Ako may angay musulti yan ha. Kay paingon ni Samo. Ug ang inyong gipuyan to, apasunahan no? Abi na kong mga bisita na kong ikida. O sige na ako pagtuo. Ay. Nya. Ang unsam tayo ni. Magpinikatay. Imposible ha, gitu eh. Samsay mo giyaw-yaw da, ha? Wa. Sige, paulin lang ko. Musurindir mo nande. Tugay pa. Ay, mga asteri. Wa na maging mo gawas. Tuwa na sila? Nahibaw, di ay ka? Nakamata ko si mong tingog, te. Salamat, te, ha? Ay, bilibasan ako ni mo wafa, ay. Nagkagubot na mis gawas. Huwag yung tamo gawas ano sayo ng imo mga suitors. Ako yung hasolo ng akong utok, te. Midali man kadi kong pauli aron makapahuway ko. Unya mo atubang pagigugubot. Bahala sila, uy. Ano ka, te? Lisod gining wafa, no? Kagubtas mga wafa. Ay, ako kaha, no? Ay, kagubtan gyapon ka, te, uy. Oh, really? Kagubtan ka kinsay makaunag lugos nimo. Unsa? Joke ra, te, uy. Lain. Nakaluto na ka, te? Ay, wafa, ay. Sige, te. Ingnalangon niya ko garden ng panihapon, ha?
Wa saan mo gawa si Nikki. Kanihar kayo nung atang din eh. No, wag na makita si Nikki. Basta makita ko lang siya nga mo anhi sa sala. Pala nagkinsay mo babag na ko. Astang ko. Ingon ini ding mahigugma, no? Unsa ka kung akong tawgon sa diri? Nasabot ako nga murag gaan ang niyang buot nga rin ako. Para na. Tawag ko na ko sa diri. Uy, kinsa maning nanawag na ako. Hello? Kinsa to nanawag? Number mas nakaregister din kung tawagan kung kinsa ning number. Yahak ba ya? Kinsa mo itong mitubag? Ala, muram tog tingog sa mama ni Nikki. Ngayo di kong number niya. Patay. Patay na gini. May return call. Unsa pa akong buhaton? Yay, dugay mang mitubag. Kang kinsa di ay kaning number? Hello? Kinsa ne? Si Renz ko, tita. Renz? Kadto ning higala ni Nike? Yes, tita. Ay, sorry ha. Napislitan ako ang imong number. Wa mo dayon ako ma-store imongan. Nangayo di kag number nako dong? Nangayo tita eh. Di ba bang good friends sa Facebook mo tong nangayo lang kong number ni mo? Mao ba? Niyaan sa man do na kay toyo nako. Wa tita. Napislitan na lagi. Sorry. Okay. Sorry tita ha. Nakabalda hinon ko ni mo da. Way kaso dong, Renz. Kang malasa. Nasa iyo pa yung pindot. Ug ang mama pag ni Nikki ang nakatubag. Ingon ini di ay ang mainlap. Malasa, oy. Bay, nanawag lagi ka. Oo, bay. Doon na kayo problema? Oo, doon na. Sino na? Tingnan magkatabang ko na. Ambot, kung makatabang ka ba ini? Buwang nga sabling akong kasing-kasing, oy. Hasta sabling akong utok. Ha? Nga wadayon ko magkapanguyab ni Nikki sa diha pa siya sa ato. Sulo rin yung tan kong magkapanguyab ko niya. Daghang di kag kontra diha bay? Di man hinoon. One-on-one ming duha ni Renz. Pero maldito sab. Si Gabi. Nangadabuhi rasagsik iyaha, uy. Unya, out na Gab. Unya, inadol po. Ayaw sa. Tagaan pa na kong chance, si Gab. Noon bay, nakauyo naman ko sa akong pangwarta diri. Pero kung makinahanglan gyud ka nako, always willing and able gyud ko nga moanha. Pagwat lang sa akong tawag, ha? Dili pa magkauyab ni Nikki ka na imong kontra. Dili pa noon. Panawag na niya ha kung makinahanglan gyud ka nako. Sige, bay. Pero nga, inig-ari mo dire. Padadon ti kag lumay. Nganong ni amang kadol po? Nang, daghan din nanguyab ni Nikki dito syudad. Kasi ko nagsulti ni mo, anak Adolfo. Ay, sila good. Kinsang sila, ha? Kuan. Basta sila good. Kinsa lagi sila, ha ba, Adolfo? Kinsa? Dida. Sigram sa nang imong mata. Nang, ano lang ito masuti, eh. Nervyos sa manuong ko. Ha ba di ay? Hay! Shh! Hay! Ang buang man di itong Adolfo, ha to? Ikaduha na doon nagibuhat Adolfo na ko da. Bantay lang yun ka na ako. Hoy,
Makanlat ba ng imong tutunlan diha? Sige pa. Ganyan ka sige igham diha. Hindi na kay tuyo? Doon na lagi. Unsa man na, tell me. Kuan. Kanang, kuan ba? Kuan. Tinudaan na ibinay akong tuyo ni mo, ter. O, hinaon punta nga. Imasob kong tinudon. Uy, si tinudon? Tinudon ti kag sugot? Ay, binuang datil good. Wala ba ako yung mga yung kinatulgan ini? Hala, makabuang ba yan na, Joren? Kana, muna akong kikadukan, ter. Mga, sukta na taon ko. Oh yeah. Sugta na tika. Kaniyot! Ano yung gugigakos? Kaniyot lang ba? Uyab naman katanduha. Unsa? Gisugot na baya ka na ako, ha? Foul! Kaniyot lang ba? Huwag ko makasabot. Nabuwang naman tingali ko, hindi huwag ko kasabot. Hoy, di gid ka mabuang, Joren. Nga uyab na tanduha. Hubgon tagid ka og buskon ko ikaw sa akong pagmahal. Ha? Uyab na Ano tanduha. naman? Wala pa wi. Ay! Wala ni pa wi. Ay! Uta naman ni, oy! Huwag ko manguyab ni mo taon, oy! Ayaw kong sugta! Bala ka! Basta kay gisugot na tika, uyab na tanduha. Kusi anay ko ba? Hindi lagi naman ako! Diurong ba ganoon? Nayampag na ka! Sige! Mamulakan ako! Salamat! Hoy! Serena, pultahan! Adabdi ka nakasira. Ikaw, no? Magabuang yung kag lalaki. Unsa? Nagkabuang taos during og hangyo na ko. Ay! Kay, wala ko na siya maayong kinatulgan. Ay, ingon pa ay. Sugta na taon ko. Di ako gisugot. Uya akong gigakos. Da, kabuang lang kisi-kisi. Kusog man ko kang manungog, tigod. Magula silang tumugon, ay. Pero te, tingalig doon na kay paboran nila, ha? Ay da, wala ge. Wa. Pero, porte ba yung lipayaw ni Renz? Oy, kay misugot na guno ka nga iya panguyaban. Te, dili man gud kay Sere akong gihatagan o katungod aron manguyab nako. Kinahanglang doon ako'y mapili. Oh, sa ato pa di ay, dagan pa silang nanguyab ni mo? Ambot lang. Oh, iba na talaga ang maganda. Kasi may lahi tayong magagandang babae. Maote? Ay, kasama ni mo sugta ang magustuhan ni mong sutor, wafa. Onya na lagi te, kung makatabang na gid lagi ko ni mama. Hubog ka ba'y? Di man. Sige likag lingo-lingo. Ang tod karon. Di pa ko magkatuo nga nanguyab kong teri. Nanguyab kang Terry? Sayop lagi ko. Yatis ra? Para ako ra na si Terry? Unya, nanguyab ka niya? Sayop lagi ko. Unsay na sayop? Tungkol mo sa kong kagool nga maoy. Gikakuyog din kay si Rins. Mga itong namugos kong tiri nga. Iya kong tabangan. Hatog na nakaingon ko nga. Di ko masugot nga dili niya sugton. Unya, giunsa man kang Terry? Kuha no giun sa gigakos. Hugot pag yung kayo. Unsa? Nga na mo man abuhatan ni Terry diri nako. Ha? Uyab di mo doa. Di pa noon. Malasa ginako. Uy, malasa ginako. Siniki man kahi imong love. Ang siniki yun. Ayaw ka balaka. Ako ray mahibaw ana. Asa ko tuo ni mo? Ha? Di ka mutuon ako? May pagsidulpo na rin akong gidadin eh. Uy, kasakit aron. Sakit ano na ni Gurom lang kag-imo, good. Ay kabalaka bay. Ugma, maghimo kog milagro. Sugton lagi kang Nikki. Ha? Tinood ka, Kap? Unsa na imong buhaton? Ha? Tukani dayon ko!
Ngano man tos Dolpo? Be, naunsa man tong tawhana. Nga mura mag nakakitag multo sa diyang may gawas ko din Yatis, dun na kay gitago ni tawhana. Torang tunto ay. Be, wakabantay, akong liputon. Duda gid ko ini tawhana da. Mudali kog duol sa iyang gitaguan. Buang, mahadlok naman kong nang miding. So na ko makita nga milurat og misiga ang mga mata tungo sa kong ipandulti. Saks pa na gid ka nako, ha? Saks pa na gid ka. LR, late reaction. Nakasakag yung tingali na ako, Dolpo, no? Mo nang mahadlok ka nga akong dolan? Ako makasaan mo nang. Onya, nga nung mahadlok man ka na ako, be? Kalit mo kong siga imong mga mata. Kadto pa ko makakita nga may sigaw ang imong mga mata nang. Apaday, ing na lang yun, ginahadlok ka. Kay nasakpan man ka, nga mo itigtawag ni Jorin kung mo adto kog syudad. Ikaw lang sagos-sabot na ko nang. Amo ba na ako sa Bejurin? Musabot man ko. Pero dili ka unta mag-una-una. Sige nang. Ako na timanan. Pasilo ako na ha. Saylo lang. Okay na. Masayloon ka na ako. Kay una pa man tong higayon. Pero sa sunod ha. Ayaw ni panawag Jorin ha. Ay. Nang, di ka gusto nga si Jorin mo'y mabana ni Nikki? Unsa? Nigugma naman ko si Jorin sa imong anak nang. Oy, Dolpo, wako ilabot ko na higugma man siya. Ang ako lang, dili lang siya mamugos ba? Gawas pa, bago pa tao nakatrabaho si Nike. Dili lang gid unta ni niya sa mukon. Morning. Uy, morning sa Drans. Para ni mo. Envelope naman ko ni. Sa una, sobre raman to imong ipalupit. Karon envelope naman gid nga dako. Tanawa lang niya kung makagusto ka. Kung magustuhan gani nimo, malipay ko nga imo ning isabit sa imong kwarto. O baka dinhi sa sala aron ako makita. Mao ba? Okay. Yes. Sige. No problem. Pero dili una nako tan-awon. Malayto niya ako. Sige. Okay lang. Sige. Ako lang wala nang ibutang sa akong kwarto. Gab, tanawa kon migawa sa basniki sila. Hala, na ay nakauna. Unsa? Mibalik og sud si Nikki sa ila, daang envelope nga gihatag ni Renz. Unya si Renz, naa sa gawas, naghuwat ni Nikki. Kamaayo biyang ipatay tao, uy! Oops, likay Gab. Ha? Nung ikaw may mulikay? Tinudon pa lang nimog patay, ako'y mauna. Pagmahay ko ba ya, uy? Ha? Unsa bay? Ano may anhi pa magkikusyudad o yung manarbaho? Gugma mong gukungiki, good. Ikaw lagi sugtun anang Nikki. Wait lang, good. Ugmao. Ikaw karong gabi ipasugton sa Nikki nako. Ugma pa rin. Mintras na apay ugma, bay. Ayaw karatol. Basta ugma. Wafa, o sa maning nasa envelope? Ambot unsa ka na te? Kung makagusto ko no ko, ako kuno nang i-display sa sala. O di ba kaha, di sa akong kwarto. I-display na ni. O, paghali ko makakita. Karon na lang, iniguli na ko, te. Gusto ka? Ako na lang. Ops. Ayaw, ginagilabti, te. Ay, karon na lang ko pakitain ni Bi. Ako Imo na? Imo na? O, di noon. Di kisaway gihatagan, ana. Ikaw. First, huwata ang akong pagpauli, okay? O, ako na nang gilakan ang pultahan sa akong kwarto para dili gyud ka matintal. Kaarte. Pala na Kung sundon ako ang amo sabot ni Renz, alkansi ko. Hindi na sila pwedeng mo sabay ninyo? Dali, Joren. Aron naligrit ang mga lakaw. Ako lang patunga ninyo. Ako may mupatunga ninyong duha ni Joren, Renz. Bitaw by Renz. Atong taliwadan si Nikki. Eron nga, sigurado gyud nga way mahitabo niya.
Duha na ta manalipod niya, di ba, Nikki? Correct! Mura po do prinsesa ning wafa na akong niece. Gusto? Gusto itong anan, uy. Te, nahimuot ka kung naguna-una nila ni Renz og Joren. Ay, nano di ay? Maldito ginis Joren, te. Kita siya nga nagkuyog ni si Renz. Midali kit si duol na mo, uy, og nihangyo nga pwede bang musabay. Sugot sa dayon ko. Nagsukmagay ano ka? Hawa, uy. Ako manggod may nagpatunga nilang duha, te. So, unsaon man pag-abot silang mga kumo? Ay, believe agad ako. Ay, wafa! Diyan niya akong niece. Imagine, giilugan ka sa mga wafa. Angay bago day nang ipagarbot, eh. Of course! Mga pretty woman like us, ragid mo ay awayas mga pogi. Wow, apil gid ka? Ay, sabi di ay! Imugugong atse! Oh, oops, nagtuo tingali ka no. Nga nalimot ka sa imong promise. Promise? Katubang imong gitaguan sa imong room. Katugong regalo ni Renz. Ay, di ay tuod, te. Iniguman na lang na to panihapon. Ay, kadugay, pabayaan to, oy. Basta inighuman na lang natog panihapon, te. Ayaw pagbuot. Ako betong regalo. Eragot. Uy, nganom ni bay? Nganom ni? Nalimot kasi mong gibuhat, ha? Kita ka gyud nga nagkuyog na Miss Nikki. Nganong misalot manggid ka? Nananghid bitaw ko. Wa ka ba'y buot, ha? Nagsabot na ta kung kinsay makauna, di nahilabtan. Kita ka gyud nga nagkuyog nindo, ha? Nganong mananghid pa manggid ka, ha? Sorry, bay. Walang yun ko magkapugong sa akong emosyon, Lord. Ha? Emosyon sa mong kagaran? Wa ka ba masayod nga sobrang kalipay nga akong gibati? Kay kadto pang higayon na nga misugot si Nikki nga magkuyog nindo, ha? Pero nang hilabot ka gyud. Bida ni mo, oy. Kanindot gumpo si mong naong, oy. Sus! Sus! Hoy! Utro sa ka! Dali. Kaya kanang imong naong mo'y unahon na kuguba. Uy! Wa ka masayod? Nga gihangyo taon ni akong naong og dolyaris? Hilaw na, eh. Dolyaris. Di na ba mo tuo? Marika, kun. Oops. Baraw. Tinud-anay lagi ng bayran og dolyaris kini akong naong. Aron ipanghadlok sa mga missiles. Bay, Pati, storya. promise, bay. Di na dito mausap. Kita gani ko nga kuyog mundo, ha? Ako na lang tuso ng kasakit, bay. Di na tagig ka, di na gyud ko manghilabot ninyo dohan, Nikki. Promise. Tingman inang imong gisaan, ha? Last na lang gyud ka na ako. Ay, salamat! Gikuha na gid ang envelope. Nahibaw ko nga mas excited pa ka na ako, te. Pero timan ha? Ako ba yan ni? Ako di, te. Daoy, Roy, mo lagi na uway, way, mga Bantay bitaw ka? mo lagi na wafa. But please, sabuan na ang suda ng envelope. Kaapay na kag inutong ay. Ha? Ganun mo utong mansag ka? So, sobrang excited. Kalain ba ya? Sagad ka na, no? Sige na, te, uy. Ako nang ablihan. Bida, gining iyaan akong otro sa wafa. Ay, kita na yung linyahan, Roy. Hold your breath, ate. Ako nang habwaon ang sod ining envelope. Hindi ka takaututan ni hold your breath. Oh, namay nanawag? Kanya na, Ay. tubaga, oy. Ay, di pwede, te, uy. Si mama ang nanawag. Si mama di, ay! Unsa ba nang giyaw-yaw sa imong iyaan, ha? Ay, nabitin. Ha? Unsa may nabitin? May gihatag bangod si Renz nga envelope, ma. Gusto yung tanawon ni ate. Oh, mao ba? Unya, unsa man kuno na be nganong nabitin man siya? Ha? Pasabta kuno ko anang tanan be, anak. Ay, panawag lang balik nang. Oh, unsa to? Panawag lang ko balik. Ay, kanagid imong iyaan.
Nala, sige, manawag lang unya ko nimo, nak. Unsa man day tuyo nimo, ma? Ay, mga mustarag ko ninyo, diha. Aw, okay ra gid mi diri, ma. Nala, sige, nak. Sugin lang unya ko unsa nang inyong gikagubtan di ang ate nimo, ha? Bye, Nike. Kini. Ay, makita na gid ako ang dugay na akong gikahinaman. Unsa gid ka ni, oy? Ay, ganihan na kong naglungot-lungot og tanaw, ana. Hala. Okay, sige na, te. Ako nang habuaon ang suot ni envelope, ha? Habuan na, oy. Habuan na. Hala. Dako lagi na. Wow! Pulos petal. Kanindot. Kalisod ini buhaton Ay, hala, exactly. Wala, oy, genius, lagi makahima ini wafa. Full of love. Oh. Ha, wait. Wait, ha, kung basahon na. Oh. I love you, Nikki. Nice kayo siya, te. Hala, Asa kanina ko mahimong ibutang ning obra ni Renz, no? Ay, ani sa ibang kwarto. Sa sala di ay. Oh, okay na gihapon. But the tendency, English to the tendency, tingali puy anas mga abog. Anugon kay mga petals, o nga pagkakulit sa mga letters. O sa mo, ko believe ni Renz. Pero, te, ayaw nagsulti si Renz, ha, nga nakadaig ko sa iyang gihimo. Oh? Grabe sad. Ayaw lang, te. Ngano, oy? Di na ni mo tagag konsulo ang naghago ini? Kung ibaligya ba yan, no? Daghan yan ang mabayad inig 1K. Tinuod? Ay, sobra pa sinuod. Oh, sige. Ani na lang nina ko isabit sa may hangiran sa akong mga sinina. Pero, te, ayaw gyud tug-ani si Renz hain ako ibutang ang iyang hinimo, ha? Di lagi, di. Basta, ayaw gyud sultihi nga ako nagipakita nimo. Kisam ni nanawag, ay, mayon tag si Renz. Hello? Tere, musta naman mo diha? Ay! Manang? Ikaw di ay? Laoy, nangumusta ka na ganiha. Ya kumusta lang gihapon hangtod Ron? Huwag ay laing masulti na. Lumoy, naunsa ka? Uy. Wa ka malipay nga nanawag ko nimo? Nang! Wow! Karay, nayabag naman tingali ka diha. Ala na. Ganiya mo rag, naglagot ka nga akong gitawgan. Karon sa, excited, ka-OE. Ala. Unsa mang gyud tiray? Bada manang ay. Ako na lang i-off ang cellphone. Ayaw. Namarayag lang ba yan ng imong maguwang, ha? Sige na. Tugani dayon ko, be. Unsa to'y inyong gikagubta ni Nikki gani, ha? Ay! Hala! Wow, manang! Ay! Nindot kay manang do. Kanindot sa mga pitas nga gisumpay-sumpay ni Renz. Nindot pa dyan kay pagkakulit ang mga wording. Wording, ha? I love you, Nikki. Oh, ang puso ko gitusok-tusok. Igat, ay. Unsa? Ay, basta lagi manang na. Basta lagi nindot lagi yun kay nang, uy. Wag yun, makaanto si Nikki nang iyadjong gihagtan ang mga petals. Kay baw ka na bitaw na imong pag-umangkon, ganahan magyud ka ng mga flowers. Alam ginang, uy. Kanindot ka nang no. Kuno na lalaki magpakabuang og hatag na ako. Parehas na dawat sa wafa na akong niece. Taas na kaayo ang layog sa punuan sa lubitere. Hoy! Kasi makatagaan man nang. The ball is round and round. And it's still rolling. Siga, bragay nag-antos ni mo, tire. Ne? Di ko ato niya, oy. Namili pa. Ay, pamili, ay. Mainan lang, ha. Makadaginot kag anak. Grabe, sa daan na nang, oy. Makadaginot yun. Tila ba imong edad? Diba, life begins at 14. Nanon niya? I'm still younger than 10 years. Hahay, wag gabae. Sige na, next. Sugtan ako. Promise. Di ka lagi na ko pailakon.
Mahadlok lagi ko. Kung nahigugma ka na ako, wag kay angay kahadlukan. Ipanumpa ko, magmalipayon ka lagi sa tong relasyon. Tingali daghan mi mong kinabuhi. Ha? Wa ko'y laing gihigugma eh. Ikaw ra gyud. Tinuod? O lagi. Unsa man, imo na kong kisugot. Kita na. Oh, unsa man? Oh, Linog! Linog! Oh, si Nikki, unsa kay nahitabo sa ila? Bahala na, mugawas ko din ug muadtog ko sa ilang Nikki. Ate! Dali! Ay, wag pa! Magkahusan din, wag pa! Mangupo na lang sa lamesa, te! Ay, oo, sugoy, manghupo ilam sa misa, ha? Manggawas ang ginyo, ay, that's the safest thing to do! Dali! Nikki! Si Renz! Dali na yung tiyan mo! Dali! Uyong ka, uy! Wala lagi! Bahala ka diya, uy! Ako na lang abis sa pultahan! Gab, tindog na. Di ko. Kurog pa akong tunsil. Ha? Ngano tunsil man imong mikurog? At tulman nga nagkaon ko. Natuna ko ang usa ka hiwang karni. Mao na, maghinangol, magkaon. Ay sad ana bay? Biti. Akong walo po ni mo tagkugo ron nga gawas ng usak hiwang karni. Na, bantay ha. Uno. Dos. Ay. Mura magbakasi, miliksi. Ang hiwang karni? Akong dila. Wa na'y linog. Wa na pero. Wa siguro mo balik. Ano may hapa mo ganiya? Aron di ko matumba. Ay, buang ay. Buang agad. Kisay buang. Kisay na buang, oy. Kisay na buang, Riz, ang ginog. Ang akong damgo. Ha? Nagdamgo di ka sa diyang naglinog? Lagi? Adlo ko na. Adlong kas linog. Adlo ko nga mabasti ni Nikki. Unsa? Ngano na apil man ko? Sa akong damgo. Murag kuan, kanang, murag kasugto na kanako. Pero, maula gito. Kalit milinog. Ay, hangtod ang linog. Di mo sugot nga, mauyab ka na ako. Malasas, ha? Uy, sige na, uy, higupan na ng kape. Aron dili kayong tantong di malas ba? Ang ako rabang wafa nga ni sa nagtimplaan, ha? Oo, oy. Hotod ako ng kape. Dagyodot da. Init ra ba kaayo na, ha? Tingalig mamasangil na sa kaskape. Gab, sila ka Snake o Tire. Ngano man sila? Dali, ato sila doon. Tingalig, doon ay nagguba sila mga butang. Alkansi na ka, oy. Ha? Tuwa na si Ren sa ila. Si Nikki pa'y nagkutaw sa kape ni Ren. Unsa? May bagting ako sa phone. Si Mama. Ma! Kumusta man mo, diha? Naglinog sa des ato, Ma? Ay, oo, oy. Kusog-kusog yun. Kamo? Nangahugid ang ubang giadorno na mo diri sa sala, Ma. Mo ba? Unyaway na unsa ninyo ni Tere. Kaluoy sa Diyos, wala man gitin tawon ni noon, Ma. Niaga ni si Renz. Nagunsa man na siya, diha. Nagsusi sa mong kahimtang. Maayo noon. Doon na di makatabang ninyo, diha. Bisag may uyog pa ang palibot, Ma. Midagan gidayon siya din hinamo. Ako bitaw ang gipahigop og kape kay gikan man siyang natugod. Sige. Ate man na diha si Renz. Kuyaw ba ya? Basig mo sunod dayon ang aftershock. Maulagi, maoy. Nana, sige nak. Ate man na ninyo ang inyong hero. Amping mo diha, ha? Kamusad, Ma? Labi na gid ka, ha? Sige nak, salamat. Ayaw ba ya una panguyab, ha? Ma. Huwag linog, Ter. Wa, uyog lang. Imong utok.
Imong utok oy tayog. Ako tayog? O nga no, dili? Hibawan na imong abilidad, uy. Di gani kaganahan sa ipalutong sudan ni Jorin, anhirin ka dinhi. Bright ako, lab, ah. Hay! Lugaya ka tombang! Say lab! Kisa imong lab! Ikaw? We! Silingon sad ka no? Unsa na, Ter? Ha? Kasabot pa ka? Lab yun unta ko nimo. Gaksun, bi? Dire, sige, gaksa na yun. O saman karon na yun, ha? Gakos na yun! Ato bangay! Dire! Nanot brush ka? Hoy! Pila ka buktot ba si mo gusto? Kadaghan akong toothbrush sa amo, ah. Tayo yun. Ikay nangutanan ako na nutbrush ba ko? Nga nang depensa man ka, nga daghan ka sa inyo. Daghan pa mo sa inyo? Perting daghan na. Mauganing mikagyo ko sa amo. Hilam di ay. Simut-simut pa. Humuta sa imong giluto, Tiroy. Uy, sample? Ang sabay humot, oy, ngawa mo ko magluto? Nangapira man si Nikki ug si Renz din hi. Kay atura ko na sila mga os gawas. Ikaw di ay. Di lang kamukaon? Kunyara ko mukhaon, naglakaw ni mo. Ah, paita. Okay ka din, hey, next. Nga naman ko di din, he? Ako, ko ng karinderya mo gud ni. Nga kung gusto nga ito ang tatang mga aon sa restaurant. Sus, mugasto pagid ka? Kaya dinis karinderya. Di dito mo gasto. Mas maayo manghod sa restaurant kay makalikot ang tarang ba? Nga no di din, he? Hiwi di atong paglingkod, ha? Ah, joke na. Mas nindot din, he, kay makakauntag tinuwa. Bitaw sa. Oh, ganahan kag tinuwa. La pareha dito ang duha. Ilik og isda. Sus, dali abay di mo nakakopya, uy. Tinawad lagi, next. Sige, mamili kong sudan, ha? Wa ba yung menu din nida? Laking probensya ko, no? Ug wa ko magkinahanglan og menu. Kung doon ay tinuwa, they go. Bida. Ano ko ay? Kay trabaho? Doon naman. Aw. Nabalhin da din ang inyong office. Mayo noon. Ako'y na imong atiman doon. Wa ba ako magkomedya, Ter. Sakit rin kayo akong dugan nga. Nga nagtanaw nilang Renz o Nikki. Hain maday sila. Tulo to ay. Misudo ka rin diya. Sudsula ka rin diya. Ako lagi sakitan magbayo ba kay... Gigunitan ni Renz ang bukto ni Nikki samtang misod sila sa karinderya. Karinderya? May wafa nga nis? Sa karinderya lang dadaan ni Ren? Hoy! Di mahimo! Maprotesta ko! Ha? Kay baho di ka? Ang akong nahibawan nga ato sila mamahaw sa gawas. Kay, gikutawan naman ni Nikki og coffee si Renz. Oh, di dawit. Hoy! Puk, anong lamisa, magawa na ha? Hindi na imo. Di na ka doy. Alkansi na ko. Sumil kansi. Wala ko'y chance ni Nikki. Kisa may nag-ingon ni mo? Pero lagi sila magkuyog. Sweet pa yun kayo. Uyab na yun silang duha. Uyab na yun. So, dili ka tinuod nga lalaki, Juren. Lalako di ay ka. Unsa? Kung tinuod ka pa unsang lalaki, di ka dali mo surrender, oy. Fight for your right. Oh. Ipakita ka nga, tinuod anay ka ngay gugmas akong wafa nga nis. Anong say mo? Uyab na ba yun sila? That I do not know. Pero ay, gwapo bisag ka, oy. May trabaho pa yun ka. Abante! Bahalag magkapangus! Thank you sa breakfast, ha? Nabusog ka? Nabusog.
Pero, nga nang imo manggigunita ng akong kamot. Ug huy, imo pa manggigislit. Ngano na? Og sunda ang lain pang sumpay ning sugilanon na sinuwat ni Bibi Parida Salgado. Ikaw, mahal ko nimo. Kapalihog dahil ko no og subscribe sa aking YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.